Sa tulo ka adlaw nga simultaneous anti-criminality and law enforcement operation nga gipahigayon gikan Hunyo 19 hangtod 21, 2024 sa tibuok Rehiyon 10. Daghan ang naaresto ug daghang illegal nga droga ang nasakmit. Sa search warrant implementation kabahin sa Republic Act 10591 kan Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. 12 ka mga operasyon ang gipahigayon nga miresulta sa pagkasikop sa 17 ka mga individual sa gipatuman sa PRO 10. 7 ka mga armas ang nasakmit. 11 ka search warrant implementation sa RA number 9165 kan Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga niresulta sa pagkasakmit sa 28.56 grams nga shabu og 20.985 grams nga marijuana nga adunay kinatibuk ang standard drug price nga 196,831.13 pesos. Sa bypass operation, niresulta sa pagkasikop sa 55 ka mga drug suspect ug nasakmit ang 279.0821 grams nga shabu nga adunay standard drug price nga mokabat ngadto sa 1,897,758.28 pesos. Diin ang mga nadakpan adunay mga armas. Laing 11 ka mga low o unom ka mga high-powered firearms ang nakuha sa laing police operation. 23 sab ang nadakpan sa illegal gambling. Sa kampanya batok sa mga wanted person, si 37 ka mga individual ang nasikop. Gilangkuban sa 8 ka most wanted persons og 69 ka laing wanted persons. Ang SACLEO nagtutok sa nagkalain-laing kriminalidad sama sa illegal nga droga, loose firearms, wanted person, illegal gambling activities. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.